Sirs in Christ, kumusta? Unsa ka dako ang imuhang pagsalig sa imuhang higala or sa imong loved ones? Pero ang pangutana, mga igsoon, unsa man kadako imong pagsalig para sa Ginoo? Na dunay usa ka storya sa usa ka managtiayon or actually bag-o lang sila gikasal, no? Gikan sa ilang kasal, may pauli sila paingon sa ilahang balay. Apan sa ilang pagpauli, moagi di sila usa ka lake, no? So nagsakay sila sa usa ka baruto paingon sa ilahang balay. Wala sila sa tunga-tunga sa lake. Nakatagbo sila og usog kaayo nga unos. So usog nga hangin, kusog nga ulan, hangtod nga hapit gyud sila, no? Hapit na sila malunod. Sa kahadlok ang iyang asawa perti nang hilak, no? Iyang giingnan niyang bana. Wala ba ka mahadlok? Pinakita niyang bana, kalma lang kayo, gapiyong ba? Nagampo siguro to or unsay ang gihimo siyang bana. So sig pangutana yung asawa, wala ba ka mahadlok? Anong wa kay gihimo? Yung siya murag dili na gyud ta maabtan ani sa tabok. Malunod na gyud ta. Brothers, sisters in Christ, kalit lang mitindog ang iyang bana. O iyang bana day kay medyo sundalo man na ito. May kuha siyang espada o iyang ibutang sa liog siyang asawa ang hait niyang espada o iyang giingnan niyang asawa. Karon wala ba ka mahadlok nga mamatay ka aning espada? Mingon, nikatawa ang iyahang, medyo nakatawa gamay ang asawa, mingon nga, nganong mahadlok man ko, nga gihigugma man ko nimo. So, gikuha pagbalik sa bana ang iyang espada, ibalik sa butangan na, mingon siya. So, ang akong tubag sa imong pangutana, wala ko mahadlok, because kabalo ko, gihigugma ko sa Ginoo. Nga bisan unsa may mahitabo sa atong pagtabok karon, I know, positive ang resulta. Kung ma-survive ta, maayo. Kung dili ta ka-survive, kabalo ko nga maayo gihapon because ang tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi naa sa mga kamot sa Ginoo. Maigsoon, kapila ka higayon nga nakatagbo tag-unos sa atong kinabuhi. Mga problema, siguro, dagko nga problema, nagtuot nga di nato masulbad or nagtuot nga wala, hopeless na ta ato nga time. But brothers, sisters in Christ, ang pangutanan nako, asa naman to nga problema karon? Naa pa ba? Wala na ba? Na in the Bible, in Isaiah chapter 41 verse 10, nag-ingon ang Ginoo diha nga, ayaw ka hadlok kay ako ang imong kauban. Ayaw ka balaka kay ako ang imong Dios. Og dili ta kapasagdan og tabangan ko ikaw, pinaagi sa akong gahom nga mao ang makaluwas kanimo. So brothers, sisters in Christ, pagsalig di ay importante kayo. Daghang mga panahon sa atong kinabuhi, maybe dili siguro para sa sa storya nga unos gyud, pero daghang higayon siguro nga hapit na ta malunod or daghang higayon siguro sa atong kinabuhi nga wala na gyud, murag gamay na lang gikulang, wala na ta. But tonight, gipadumduman ta sa Ginoo na isalig na to siyang tanan, no? Kung unsa may resulta sa atong problema, I believe doon ay purpose ang Ginoo. I believe maayo gyapon ang resulta because naa siya tanan, no? Kaya niya tanan buhaton para sa atong kinabuhi. Brothers, sisters in Christ, usbon ako Isaiah chapter 41 verse 10 kay padumduman ta sa Ginoo nga di ta angay mahadlok, dili ta angay mabalaka because naa siya karon na hinaguban sa tuwa. God bless you, brothers, sisters in Christ. Kita-kita na punta o mapuhon. Salamat.